Ug karon mga kasama niya ang sumpay ning atong sugilanon, si Celia. Huwag makasasa nga babae! Nobody touches her except me. Pusa gawas. What? Unsa? Leave my room, Mommy. Monique. Now. Andrew! Andrew! But baby, dili ba ka nababayhan naman ang angay mo gawas kikam dinhi si mo ang lawag? Dili ko gusto niya siya dinhi upan mo. Or better, palayasan na siya dinhi sa mansyon! No. Baby! I said leave. Okay. Apan ayaw pagpada sa pagpaluy-luoy ni Adam Babayhan. Monique, let's go. I want to stay. Okay, fine. Whatever. Shit! Shit yun! Where's that Adam Babayhan now? Unsa Em, ha? Unsa, ngano ka? Ngano magkadiha nang? Nanguryoso ka sa among gibuhat sud sa lawak? Wala ko tayo agad nga manguryoso. Pero hala, ay nakapanguryoso gitang ko, ma'am. Nahibuog man ko kung anong ni Antog kapasakit na si Celia nga unta. Huwag magkailabot sa ilang pamilya. Oh. Sige ka. Mudang mo puslibor kung pasakitan ko ni ba. Monique, enough. Ubanin ako sa kulawak. Dili ko gusto mag-inusara. Mahinumdum ko ni Conrado. Okay, yes, tita. Uban natin ka. And I will always be by your side. Okay, come on. Gusto kong hiluton ko ang imong tita. Maya, no? May piya ng kinduhay. Musuway kong padoon sa putahan, be. Basin pagmabati na kung panagsultihan nila si Andrew o na si Celia. O baka, basin kung sa ibuhato niya ni Celia. Maluoy tawon na mabduz raba. Uy, Mila. Usa pa ba imong ibuhat niya? Ay, ako tapuhan ang doorknob, dam. May buling. Balik sa imong gibuhat. Atribida. Oy. Andrew, ang akong tingan. May sakit ang akong tingan. Mas malipay ko kung magkuha na ka na. Nagtuo kang naluwi ko niyo. Hinungdang gipahunong ko silang pagpasakit mo. Wa, Cecilia. Kaya ba't higayon nga hikapon mo ang iyong tiyan? Kipahinumduman lang ko ni mo sila kung sa nga nahimo na ako. Hugaw ka. Andrew, Huwag kay sama kahugaw, Cecilia. wa ko isa. Kipasamutan mo lang ang kalagot ng gibati ko ni mo, Cecilia. Imong gitamparos akong dagway nga kuwang ko. Kuwang bagyo ko! Am I not really enough? O ikaw ang dili magkuntido? Stop mentioning his name kawa kay angay! Andrew. Usa! Unsa'y gibuhat ni Jordi mo samtang kamurang duha dito sa isla? Did he kiss you like this? Ha? Did he clap your face like this? Sakit? Sakit pa? Gusto kang palamian? So, gipalamian kag maayo ni John, mo ba? Sige, palamian ta ka. Andrew, ayaw. Ay, susta na. Maluwi ka, mabdos ko, Andrew. Doc? Di ko mahimutan. Tuwaran di Cecilia nga akong mulaw na. Excuse me, Doc. May mga pasyente na sa gawas nga ganina pang nagpaabot ni mo. Ha? O ang usa ni mo ka pasyente nga gioperahan sa miaging buwan, ni asab for follow-up check-up. Oh. Okay. Pasod lang ang unang pasyente. Okay, Doc. Siya, kung bakit na makumbinsir ti kay Cecilia sa pagbiya ni Andrew. Oh, gusto. Si Connie. Maggamit ako si Connie. Mangayo ko sa iyang panapang.
pahawa. Mawalas ko tupad. Di ko gusto mahidagas kong kama. Ibutan ka na mo sa pot kaya mong ipamunit. Gusto ko maghubo ka lang. You came here with nothing. Busa hubuan ko ikaw sa tanan. Pahawalas ko tubangan. Kinsa nagingon nga anak kamigda sa sopa. Hawa niya. Mahugaw na. Sasahog ka mahigda. Andrew, Ay kung inang mo reklamo ka. That's way better than where you sleep on before. Mas gahi ang inyong sahog ka na itong imhigdaan. O galimuot pa. Busa wa kay katungod mo reklamo. Ginoo ko. Hala, kadagan ko din yung ginani mga pagkaon, Dok. Ang sa manisohol. Ha? Joke, ikaw yun. Di man kinahanglan sulan ko ni mo, good. Musugod naman gihapon ko. Kung manguyap ka na ako, busa, ay napag-effort og maayo kay, gisugutan na ka. Connie. Yes, honey. Taman. Maikot pa dyan, oy. Mukis ka? Kining... Gipiyong na na akong mga mata. Be gentle, do ko. Ikaw biyang akong first kiss. Go. Connie. I need your help. Help? Tabang? Sa unsa? Ay lang ng kwarta do ka. Kay bawa bito ka ngawa ko. Tabangi ko nga palayo na si Cecilia kang Andrew. Unsa? Andrew don't deserve Cecilia. Dili sila ang isusugusa. Muutang na kay si Cecilia alang kang Andrew. Pero Dok, bisura anak, uy. Naibaw magod ko si tinod gagibati ni Sila para ni Sir Andrew good. Nasayod kong mahal ni Sila si Andrew. Pero wa siya mahal na ini. Pero... Look, kung dili siya mo palayo gikan sa mansyon, pasakitan lang siya dito. Nakaila ko ni Brad Andrew, labaw pa ni Mami. Nahadlok kong daog-daogon na siya. Ugwa ko'y mahimo alang niya. Kay lakip ako, dili makasul sa mansyon. So I need your help, Connie. Tabagi ko makumbinser si Cecilia nga muuban ang ako. Please. Look, ikaw lang ang labing suod niyang higala. Mutuo siya ni mo. Kung sa may imong itambag niya, okay? Dok, kung ano siya uban mo? Wa ko'y laing lantaw alang kag Cecilia. Kung dili ang iyang nakaayuhan ko ni. Nasayod kag di anak. To hurt her is the last thing I wanna do. Pusa, please. Tabangi ko. Ipalayo ta si Cecilia gikan kag Andrew ug Mami. Lisura anak, Dok, uy. Abi na kung may anhi ka kay manguyab ka na ako. Daghan magud kay kagdang pagkaon, mura man kag namay. Tabangan na ba kung nimong tabangan si Cecilia? Kung maunang ilaras ang daog-daogon si Daisilya dito sa inyo, ay uy, tabang mo lang. Thank you, Connie. May mahimo pa ba ko? Para man sa kong amiga, idik go. Ganun na pa sila duha dito sa kwarto ni Andrew, tita. O bakit sila magkawas ng tukaroon? Ngit-ngit na lang. O ba sila gutuma? Hinahinay lang, ma'am. Mantukay niya ka. You shut up. I'm stress eating. Iha, calm down. Naglakot ka, tita. Ha? Nagdakot ka. I'm so mad. Ala, ito na. Tuwa na. Naunsa na malaman niya. Naunsa na. Bunik. Water! Water, please! Natural o mineral. Batol o glass. Batol ba glass? Milangon sa ba? Ay. Ipisi na ang baso o tubig. Dali, Buisit ka kita mga ka-animal ka! Misigan na akong matawag niya ka mutabang! Mitabang naman bitaw ko, ma. Pero dugay, animal ka! Pero mitabang. Shit ka! Mudik, enough. Naka sa tubangan si Gracia. Bika ni Ibi! Apasan pa si Andrew sa iyang lawak, tita! Dili mahimong magpaabot ako dinhi and do nothing! Dili ko mahilo na! I'm his girlfriend now! So may katungod kong magbuot niya, di ba?
Wait, Iha. Na, hala, naunsa na. Hala, madam. Ani na din na mo puyo si Mamuni. Maybe. I don't know kung unsay sabot nila ni Andrew. Hala na, ay sa ako naman lang. Kaya nga no, Mapuhala ng imong kamaldita dam kung ani na mo puyo si Mamuni. unsa? Ikatuog ba ko? Oh, si Cecilia. Nagigda siya sa sawag ng upo. Nagtigong-kong siya tuod sa kabugnaw. Nagkurog siya. Damn it. Di ko mahimong bati ni Kaluay. She needs to be punished. Misabot siya kakurog. Iyang gig ko siya ang gintin. Doon na siya. Napuwa pa hangtod karoon ng iyang duha ka amin. Huwag natuto ang iyang napil sa matang paros iyang nadawat. Kika ni Mami ug ni Monica. Andrew. Nagpiyong siya ng isang pitsangan. May mituungan luha siya mga mata. No, di ko malawin mo. Imo kong gitungto. Inyo kong gitungto. I love you. I love you, Andrew. Cecilia, gusto ko siyang hakan. Gusto ko siyang gakson. Gusto kong pamatiun ang butya isote. Napandili ba yun? Dili ko gusto mamati. Tigali pa unyag tuhuan ko ang iyang mga bakak. Oh, Shit! Unsa ka ninyong gibuhat, ha? Andrew? Ganong upo ka ng babayhana? Unsa inyong gibuhat? Shit! Ayaw kong inang! Leche! Nagpadatagal sa bakit din ng babayhana, ha? Ha? Burik ko sa ba? Buhay ay si Cecilia. Lumisod ka man din eh. O kung wa pa kamusod, dili ko masayon sa inyong gibuhat din, eh! Kung may gibuhat to me, it's out of your business. This is my room. Huwag kay katungod nga butan kos kung pagkabuhaton. Andrew! Okay. I'm sorry. I'm only jealous. Cecilia, bangon. Pamunita ang imong mga sagot. Just look at her. Ako ang tanawa, Andrew. Tanawa na gud ko. Di ba? Mas sexy ko kay niya. Look at me, baby. Oh. Hay! Ay, pagdalik ilis. Bigkara sa gana. Ang gitan ako, Andrew. Huwag ka maawaw. Laing-laing laki ang mikupot na ng imong hubo nga lawas. Oh. Baby, let's go. Mga una to. Tara. Come on, baby. Andrew. Walang gani ko niya agnahan. Diyos ko. Diyos ko, hangtad ka na sa mag-antos ko. Apan gayahan ko kinintanan alang ni mo, baby. Baby, kupot lang din, ha? Pasensya lang si daddy. Puman siya masayod sa tinuod. Nabutaan lang sa sayo papagtuo si daddy ni mo. Musa, pasensya na, ha? Muuna na ko sa kaninyo sa kulawak Iha. Andrew, gusto na ko mo pahuway. Naglabad ang akong o. Good night, Mami. Good night, Tita. Sweet dreams. Hey. Alam mo sa imong pangupaw. Are you okay? Yes, I'm fine. Huwag ka pa ka. Laom ng gabi. Gusto kang ihatid ka sa inyo? Yes and no. Hmm? Yes, naduka na ko. But no, I'm not going home. Remember what we left last time? Ipadayon taga to. Ang hain na to. Ang kutubang. Oh. Diba? Gikoptan ko ni. And
I was already moving it up. And down. Huwag ko sa mood. Oh, really? I'm really upset kung moingon ka ni Ana. You're known to be a chick magnet. And now you're turning me off? No, I won't accept a no from you. Let's make this hard, baby. Wake up. Asa ba? Iya ta sa sala. That won't be a problem. Kita lang niya niya sa problema. Have you tried it here? Nick. Come on, baby. Come on, let's play. Okay, kung gikapoy ka, masag kung magduwa nini, ha? Masayo ako! Anak! Amin mo! Shit! Lagi ko siga, anak ko tanong suga, kay mura pag may labati kung nagdagandagang mga ilaga din sa salaban! Sorry! Shit ka! Bawa niya! Eh, gusto pa na ka mga ilaga, ma'am! Mukha tati ito na supa! Eh, mabaakan niya ka! What? Andrew, let's go! Asa ka? Sa mo kwarto, syempre. Ato ta magtiwas dito. Usa? Ay, butang niya! Sa to, naunsa man taong to pagkasultiha ay, samot! Naataw sa Cecilia dito ay, ay mo maghimo og lagra! Huwag gabai, oray! Malukoy tabong na Cecilia! Nangmilam. Hindi mo, makakita siya og live. Andrew, baby, let's go. Pop. Break. Ayaw ko bitakan mo sa. Break. Ano? Kalamig yung pangan sa agtang ato babayan ay! Grabe ka bagag nawang! Mao pa'y namita di Sir Andrew paingos iyang kwarta! Ay! Sana all gyud! Makahimo og bitad sa lalaking magustuhan! Sana all! Bagag naong! Oo, pagyapon na sa balik si Andrew din sa mong kwarto. Nakapagkaha si Monica. Mayon daw masaka na si Andrew. Ug matuog, aron makakanaog na ko. Ipatay na kong kagutom. Ug lain pagkid ang akong lawas. Mura kong kailan tanon. Ginawa ko, tabangi ang taon ko. Buka na ang mga mata ni Andrew. Gusto kong kahatagan ng kompleto pamilya ang akong anak sa iyang paghimugso. Hello, Cecilia? Monica, nga niya ka? Baby. Ano siya di matukuban ako? Sa, Oy, nga ka pa matog. oh, Duwan. Masaksihan mo karon ang among pagkabuhaton. Come on, baby. Asahan ako paingon sa imong kama. Andrew! Kikilis imong hawak sa akong liog, baby. Mapastos! Andrew, please! Ayaw ni buhatan ako! Andrew! Lower. Hindi na ko kaya. Hindi na ko kaya. Sunugon sila kipuhan. Andrew. Andrew, ano man? Ano man? Umidagan si Cecilia pa sa banyo. Baby, don't stop. Andrew! Ano may barugang ka? Hindi ko mamati. Oh. Tabunan ka magandong ka. Andrew, please. Basta na. Ayaw pagpakansa sa itong kami niyon. Please. Please, basta na. Porbida! Hindi ko matulog kung apil ini ko ay. Nasaan mo kung apil kung nauna nga tuwan sa usa ka kwarto silang tulong si Sir Andrew. Si Cecilia o katong. Malkita nga mo niya. Kaluoy ba yung tawa ni Cecilia? Kung ingon naman ka ni ini nga, ato ba ngayon lang ila pag binastos ka buhaton ka ni Cecilia? Mas mali ba tingali kung mo uba na lang siya, tinuod dito palayo ni Doc John? Ay, kaluoy. Mas may pastong John, kaya tinuod pagkamahal niya. Bisag sa likway na sa siyang pamilya, huwag yan mo surinder. Samtang si Sir Andrew, ay
wa ay. Wala pa gani siguro. Wala pa gani siguro kung si Doc bagid ang amahan sa iyang gibabos si Daisy. Ay wala na. Iyan ang gihukman. Gisilutan na yun. Ugma ka lang yan. Ugma ka lang yan. Kung maghatod ko sa pagkaon ni Cecilia, kumbinsiyon ko siya nga mubiya na lang gikan din. Nagkatuog na si Monique sa kong tupad. Kadlaw na. Huwag na paghihapon si Cecilia suot sa banyaw. Nagtuon ko siya. Oh, naghigda siya sa sahog sa banyaw. Cecilia. Cecilia, pagbata. Mali na dito. Cecilia. Oh, Cecilia? Shit, kainit niya. Gilantan siya. Ibahan ko siya sa kama. No! Baby. You're so hot. One more round? Bukang imong mga mata, Monique. Ug bangon. Shit! Ngayon ka na babayan ang ako tupad. Neo! Gigakuskus siya, Andrew! Don't make extra movements. Magkabataon niya si Cecilia. What? Andrew! Abi ka huwag ka nilapot niya. Pero kung sa mani. Gilantan siya. So what? Let her die. I can't let her die. I can't lose her. I can't. You can't what? Magkuha na ko tambal. You still care? Bangon na diha kung di ka gusto magtapad mo sa higda. Shit! Makalagot. Nakita ko gigan siya mga mata. You still care? Damn it! Tukon ko kanya babayhan na aron madayunan na ni siya. Aron sa iwan. Maakot na sa himpit si Andrew. Oh, I like it. Hinay-hinay ko na siyang naangkon. No. Is that like... I love it. And I would love to think nga maangkon ko na siya sa himpit. Kung wala na karoon niya si Cecilia. Pusa, mamatay ka! Oh, die, you bitch! Monique! Killing her! Let her go! Baby! Ow! Kasakit akong bat! Ang nahuhugigan sa kama sa imong pagwaklin ako! Oh! That was so hard! Shit! Cecilia! May kurog siya sa kainit. Pasagdi siya! Let her die! Muna angay niya! Cecilia! Imnauna kita ba? Sige na. Imnauna ni. Bangon ko gamay ang imong ko aron magkainom ka. Oh. Shit! Oh. Hey! Wait! Wait, baby! Nganong may nakatupan niya na babayan, ha? What are you doing? Sleep. No way! Imong gigakos-ugugot si Cecilia! Dami yung Andrew! Kung di ka magkahimos paghilom, you better get out, Monique. And let us rest. May you rest in peace! Licheta! Lock the door, please. Makalagot! Makalagot! May tupad siya ni Cecilia. Huwag iya pagigakos-ugugot. Umanya pa na og tambal para sa ilanat. Makalagot! Naglagot ko! Naglagot ko! O si puti pa sa puti gibuhat, ha? Mato niya, iyang ikasilagan si Cecilia. Apa niya nung napakita pa man siya concern na ito, babayana? Leche!
balik siyang lawak. Wisit! Ako man itong gilak ang putahan paggawas na ako. Andrew! Andrew, ablihini! Pasad lang kong balik! Andrew! Andrew, open the door, please! Let me in, baby! Kasabak ni Biha. Butang nag-contact yun kay sus ka babae. Damn it. Bahala ka na. Pulaan ka na. Andrew, please! I'm too sleepy. Open this door! Aron mo bangon o gabihan ka. And besides, nahinanok na si Cecilia sa kumbukton. Dili ko siya gustong tuguan. Ablihini! Di lang muna sa pagkakaroon. Galain lang yung pamati siyang lawas. Andrew! Why do I still care? Kulo sa mayong bation. When I hate you so much. Oh. Milihok siya. May pasok pag-ayos sa kuntukan. Cecilia. Andrew, please! Palabil ko lang ulit kinahigay yun. Baby! Just tonight. Please! Gakson ka kukot sa kundukan. Di pa rin ko tasiksukod. May pito ng tambal ng painom ko niya. Trapuhan ko iyang agtang. Iyon man ang iyang buko-buko. Wagin ko ablihin ni Andrew. Nakatuwag na ka siya? Oh, may milagro na sila gibuhat sa sud. Makalagot! Makalagot! Nag-record ka lang akong motok. Makalagot! Aray! Agad! Shit! Shit! Masakit akong kamot. Makalagot! Andam ng lamisa. Ang tatungo na lang ining pagkauna ang wala. Milang, Ay, Dam! Good morning! oh, si Andrew. Huwag pa man mabangon, Dam. Dili siya musod karon sa opisina? Sakad mo bangon na siya karong orasa aron makagika na paingon sa opisina. Ay, akong tuktukon, Dam. Lakaw, ingna nga nagpaabot ko din sa dining. Ni ako sa kama makita. Og nagkako si Andrew na ako. Nagkatubang nito ha. Og duol na lang kayong iyang naong sa akong naong. Gusto ko sayang akan. Ang pagtingalit magkamata siya. O kuhaon niya niya pukto na gikakwas na ako. Andrew, kamalipayon ko karon. Manahig mata kong niatupad ni mo. O niasin mo bukton magunlan. Andrew! Si Andrew! Sen! Ipatawag ka na sa mga inahan, Sen! Nagpaabot sa limang kasalan ka naman! Sinang Milang? Bangunod ko ba ka? Pero makamatngon si Andrew. Sen! Andrew! Sen! Andrew? Magitutukan ko ni mo. Ha? Get off me. Ikaw ang nagkakuspan ako ang tutlon. Oh. Huwag ka na hilante. Busabawa na din sa kama. Bango na. Sige. Good morning. Dilibayaw akong buntag. Me hugging you doesn't mean anything, Cecilia. Gilantan ka lang. O gibuhat ko lang akong obligasyon. Salamat. Dili obligasyon isip ba na, ha? Kung dili, obligasyon isip o sa katao. So don't waste that much. Stop assuming with my gesture. Kay kung ako'y pagbati alang nimo sa una, mas misamot pa karon. Nakasabot ka?
Nadugay ka sa pagbangon. You're already late. I'm still on leave, Mami. Ug badlawan ako mo report balik sa opisina. I'm going to be very busy starting with board meeting. Iskutan mo ang paggawa ni Papsi at the company siyang paggawa. I'm missing your Popsy. Yung masab ko, Mami. Good morning, everyone! Good morning, Tita. Good morning, Andrew. Ay, sayuhan ang lapa. Basit, Monica. Thank you, baby. Start eating, iiha. Nawahi ka sa pagkanaog ni Andrew. Saman, nagkauyon ka, tupad niya. May magtupad kaya. Dito sa suggestion na tuog, Mami. Oh, I see. Kasi, Wala di kay Ilis pa, ma'am. ansa? Di ba, mao man ay imong gisulob gahapon nga miani ka? Hala ka. Matod para bas katiguangan. Dili ko na maayo nga ikatulog ang imong gisulob gikan sa mintirya kay sundon ko kas mga kalagi kandida. Unsa? Wa ka kalaga gabi, ma'am. Wa. Kay gahubo ko tanan nga natog. O gibalik ko lang nagsulob karong buntag. Ay, kay mupauli na ka, ma'am. Oh, Ay, salamat. but I'm coming back. Magkuha ra kog ako mga gamit. Hala, ano na kapuyo, ma'am? Yes. Wala man kasi nabot ang gobyerno ay. Ha, klaro. The door is wide open. Alang ni mo, iha. You can stay here anytime. O ang sumpay, anak, you live here anytime. Shut up! Thank you, Tita. I wanna stay with you, Andrew. Hala, ano ato makauban ni sir? Nga may asawa man na siya? Uban siyang kwarta? Hala, ma'am ha? Ila-ila sa bus delikadisa ka ha, oy? Shut up, ha? Baby, upan ni ko magkuha sa akong things, ha? I'm busy. Dinirati ka kutob matol ko ni. Ikaw na bahala sa papakisulti ni Cecilia. Kinahanglan nga makumbinsiya ni mo siya nga mupahawa na sa mansyon. Sige, Doc. Buhaton ako kutob sa kong mahimo nga biyaan na niya si Andrew. And I'll be just right here. Magpaabot niya sa iyang paggawas. And as soon as magawas na siya gikan sa gate, right there and then, ipalayo ko na siya ko ni. Magpalayo na migikan din eh. Kamu di ay, Doc? Sa gayon nga mubiya siya gikan sa mansyon. Ug mubiya ni Andrew. Ako na siya. Ha? I will take good care of Cecilia Connie. That I promise you. Ay, sige na ba? Sige na, ihatod na ko. Be a gentleman. Please, Andrew. I'm not. You're bad. That's why you like me. The bad side of me. Shit. So true. I really like you so bad. Will you marry me? I'm a married man. Not for long. Ipaniguro ko ang maimpalito ang inyong kasal soon, baby. Well, wag ko planong buhian si Cecilia. Usa ka na silid ko kaniya. To let her suffer in my arms. Unya ako. What about you? Yes. Unsay mong plano alang nako? Nothing. Shit, kagibisan unsaon. I don't know why, but I really like you being shit to me. Okay, I have to go. Bye for now, baby. Niyan ako tungod sa gate sa mansyon nilang Andrew. Hala, timing. May abri ang gate. Ug may auto nga migawas. Kaysa mangkang sakay, anak. Di lang una usadap ni makahipi. Ito na. Nagpalayo na ang sakyanan. Time out sa Manoy Guard! Manoy, kadiyot lang! Ay, yung tiyato, day! Ay, kuan guard. Si Cecilia, naa si Cecilia?
Naaman na. Ay, may noon. Maduaw ko niya. Pasudla ko, bi. Uy, dili mi ni mahimo, day. Mahimo pasudlom ya. Ala, si Manoy gwapo guard. Ay, nalimot na ka na ako, Manoy. Ako bito tong amikan ni Cecilia nga mo anhi sa una bitaw. Sige na, ingnas day Cecilia, bi, nga na ako. Kuan mo ko, day. Sorry kini ha, pero di mahimo, day. Guard! Isira na pagbalik ka ng gate. Oo, sir. Day, sorry kini ha. Tabi una ni mo, day. Anjo! Sir Anjo! Si Connie ni! Mobisita ko ni Daiselia, sir! No! Isira na pagbalik ka ng gate, guard! Sorry kini. Sir. Excuse me, day. Time pa sa. Uy, Sir Anjo! Bisag gadget lang kayo, sir! Gusto ko magkisulti ni Daiselia, sir! Excuse me, day. Uy! Sir Andrew, pasudlan lang kong kadiyot, sir ba? Sir Andrew! Day, bahawa na lang, day. Butan. Ayaw nagpagsapa, day. Daiselia! Salamat ng pagkaon niya imong gatod nang ha. Ay, unsa namang urasa mo pagkaon ni mo tay? Unsaon man ko niya? Nakasabot ko nang mituman ka lang sa gusto ni Andrew. Nakasabot ko. Ay, nahala, sige kaon na. Di ba kung kigutom ka ng maayo? Daiselia! Hala, marami ko nagtawag si mong halan, day. Kaila ko rang tingugan ng si Connie, Roy. Hindi si Connie. Ano mo gidangat ini Kalong isi mong amiga, day. Murag dili ka na makasulod pa. Si Connie, gusto kong gausan si Connie ng unya, day. Tingaling gusto ko sa sarando ni mo. Nang hangyoon ako siya, gusto ko makasulti si Connie ng... No! Oh, Andrew. Gawas na, nang milang. Tay, daan to na ka na ya. Andrew, please. Bisan makadiyot lang. Gusto lang kong makasulti si Connie. Di ka bang gani mahimo mo gawas bisan din siya kulawag. Giyon sa pag-una-una. Nga hatagan ka kigayon mo magkisulti siya mahigala si Cecilia. Andrew. Wa ka rin katungod ka makikatubang ni bisan kinsa. Lakip na ka ng imong anak sila yung laki. Hukasan ko sab si katungod ka magkagawas kikan din Unsa? Nagkasulti ba mo ni Cecilia? Kumusta na siya? Unsa iyang gingon? Layasan na ba niya si Andrew? Manggay ko makasud sa mansyon. Unsa? Nag-uol naman yun ko sa kahimtang ni Daiselia, uy. Mo ka na hinungdan nga buotong kumbinsiron ni mo si Cecilia nga mubiya kang Andrew. Pasakitan lang siya ni ini ko ni. Ang sakit buhato na ako, no? Aron, makasulti yun ako si Daiselia. Dili mo ka na mahimong buhaton sa akong anak. Andrew, Ayaw ipangko na ko ang imong anak sila yung laki. Andrew, sakit. Hugaw ka, Cecilia. Buhi nga kubukton pa. Say gayon nga ipanganak mo na ang imong anak. Kung siya pagtagad naghihatag ko ni mo karon. Mausap ang matagamtaman siya mong anak. Mahimong pasakitan ko nimo. Dawaton ko na. Andam kong magpaubos o magpaabot kay imong madawat. Apan ko nang ako na ganing anak ang imong pasakitan pasaylo ako, Andrew. Mahal ta ka, apan dili na ko. Usa? Di na ka? Usa, ibot mo ipasabot? Dili na ko. Dili na ko makapaabot ka mahalon sab ko nimo. Wasa pasaylo buhian ko ng akong saad at tubangan nimo sa altar sa kaminyoan. Mubiyan ako nimo, Andrew. And who give you the right to break up on me? Wa ka mahigop man ako. I don't need to love you. Apan di kinahanglan tungod kay asawa ko nimo. Sa papel lang, Cecilia. Wa sa kasing-kasing. Kun mao. Buhiin ako. Never. Gikan sa tumoy si imong kuko, ngadto na sa tumoy si imong buhok. Ako, Cecilia. Pwes kung dili ko nimo buhian. Higugma ako. I can't. Andrew! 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 Andrew, mahal ta ka. Mahal ta ka.
No. Dili mahimong buhi ang tika. I just can't let you go, Cecilia. Shit! Andrew? Oh, Andrew, anak! Oh, wala siya maminaw pa na ako. Kung sa may nahitabo niya? Ingon og sa gisapot na sabsiya gikan sa iyang lawak. Ha, I know why. Ang musimos na sabtinghali ang hinungdan. Ha, karon ka lang. Andrew, Karon, kita na lang duha ang nag-atubang. Wa nay Andrew nga makapugong sa unsa may buhaton ko karon kanimo, Cecilia. Bayran mo ang pagtuba mo sa akong pamilya! Dire! anak ko po! Mamayaw ko ruya! Dire, Marik! Asa ko di mo dan... Dire! Hindi ko... Magbayad ka! Magbayad ka! Ma'am! Karon, niana kita duol sa hagdanan. Pagpili, itukmod ta ka? Umuamba ka paingon sa ubos, Cecilia! Ambak! Ma'am! Ambak na! Aron na kinahalang mahugaw pa ang akong mga kamot. Ambak! Dili ko! Dili ko! Leche! Dili ka, ha? Pwes, itukmod na lang ka! Dili ko! Dili! Buhi! Buhi! Ayaw pa magubot ka sa gilid! Buhi! Maluki ka sa mag-isamang, Andrew! Ano na bagay ko? Ilang! Andrew! Ilang kang pamuhi! Dili ko! Dili ko! Dili ko! Andrew! Andrew, anak iya kong gitungkod! Buot ko niya ang pasyon! How dare you! Buot siya! Buot siya ang mo ikias! Ikukod ko siya ang ikutan! Apan mas kusgan siya! Ugutot ako niyang itungkod niya sa hagdanan! Dili na tinuod! Dili na tinuod! Mao ka na ang batuod! Mao ka na ang batuod! You are a devil! Ha? Pabuutan-buutan ka lang ni ay! Apan ang tinuod! O saka ka ni Mulya! Kung wa pa ko magkasukol ni mo! Diha na unta ko sa hagdanan na hog! O dili diri sa sahog matumba! Andrew, dili na tinuod! Dili na tinuod! Buot mo pasakitan ang akong inahan? Ano? Andrew! Ni pagsaka sa kong tingog! Wa ko ka na mabuhat niya! And here you are trying to hurt her? You bitch! Dire! Andrew, nga kong buktahin! Ay, kaya ko mo na yan! Wa man kumulampos ron kanimo, Cecilia. Apan si Andrew na usab mismo ang mipasakit nimo. Busa. Nalipay na lang sab ko. Andrew, paminawak ko! No! You listen to me! Bisan ang imong anino. Di na magkagawas pagdikan din ni Cecilia. Sod! Andrew! Andrew! Pasagtan ko ni mo niya sa dakong aparador! Sod na! Dili, Andrew, malukoy ka! Ako ko isa! Naigo na sa iyong pagpasakit na ako, malukoy ka! Kiinante kang sud! Andrew, please! Ayaw kong isuwa din Andrew, Diha ka! malukoy ka! Hangtod ka magbinuotan ka! Pag-awas ako, gikan din malukoy ka! Malukoy ka sa akong isabak, Andrew! Di man ko makahimo sa pagsud sa mansyon. Apan adlawng tanan. Gilantaw ti kadinhi, Cecilia. Mabasin nga bisan na lang sa layo. Makita ta ka. Sa pamasin nga magawas ka sa Miranda. Sa mas kanunay di mo buhatan sa una. Ug makita ta ka.
Ni ara ko. Nagpaabot paghihapon ni mo. Hindi ang inyong tea, madam. Ibuta lang ka na diha. Og makabiya ka na. Mao ba na, tita? Mao ni kibuhat ka ganina ni Cecilia? Oh, ano kon? Wani mo matukmon og dayon sa hagdanan? Ay, kusgan ang buang. Nangupot og maayo sa kilid sa hagdanan. Og natukmod pa ko. Apan, swerte paghihapon. Kay maoy na abdan ni Andrew. Og gipatuo ko siya nga buot mo layas si Cecilia og buot ko ni ining itukmod sa hagdanan. O gatuwa ang pobre. Gisilutan ni Andrew. Nangatawa mo, madam, sa kakalautan na gidangatan nila yung Silya. Oh, Gisilutan ang tawa, nga walay sala, samtang kamo din naghudya ka. ug nganong naa ka pamandiha mi lang. Dili ba matud ko biya na dinhi? Ug gano'n lang parang ka pamandiha sa kilid. Ay, ang gaba ba, madam? Dili gid mo babantayan. Mong kalit nag-abot, magurata na lang ka. Nangayo ba kus imong opinion mi lang? Ay, wala. Nagpapaliwanag lang. Hindi na mo. Atribita. Tita, we need to do something. Dili ko pagkasla ni Andrew hangtod nga naapa ka na si Cecilia. Busa, kinahanglan mawa na siya sa hingpit. Ug unsay atong buhaton? She needs to die and disappear. Unsa? For real. Ha? Unsaon? Well, we need to make a plan. Kung unsaon nga mawa siya, nga dili kita ang mapasangilan. Mhm. Okay. Have it planned. Then tell me. Okay, tita. Leave it to me. Or, should I call you by now, Mommy? Yes, iya. Call me mommy. Thank you, tita. Buhaton ta ka na sa labing daling panahon. Wala pinabating naglihok sud sa Prador. Ug wala sad magsangpit pa sa kumpangahan si Cecilia. Nagkatuog ka siya. Ngit-ngit na. Ablihan ko ng Prador. Pagawason ko na siya. Cecilia. Andrew. Get out. Ay paghilak. Di ko nung madaas yung mga luwa. Barog na diha samtang pa mo sa mga kunahuna. Kung isirat ka pagbalik ya. Naminad, ugmayong akong tiil sa tibok. Hapon nga nagtikong-kong ko. Binuhod ka ayo. Shit. And you need my help? Dili. Makaya ko na. Sige. Mulakang ako. Misaylo na siya na ako. Bilaw siya kigda sa sahog ko. Huwag mitakilit. I feel guilty every time makita ko siyang ingon anak. But she deserved to be punished. Nagkilakyapon siya. Cecilia, may pagkaon ng gatod kaganina silang milang. Nasa lamisita, kanan ka na. Salamat. Get up. Eat. Oo. Anong ikaw lagi tutukan ang pagkaon? Dili ko ganahan mo kaon na naroon. Dili ko ganahan magtanaw sa iyang kulor sa nukos. Ito. Arte. Adobo ka na. Ugwa ka na sa inyo. Nasayod ko.
Paborito ko na kanya ato. Aban, dili lang tingarik karon, Andrew. Lainan ko siyang hitsura. Luod. Pidagan siya pangusban niya. Misung ka na sab siya. Shit. Sige siya suka. Bisuka ka na pag-ayo. Aniya to ay sod ang imong tiyan. Siya ba'y gusto mong kanon? Mangga. Usa? Hilaw. Niyabag ka. You could have an acid reflux. Why sod ang imong tiyan? Unya na mo kaong kagbanggang hilaw? Andrew. Fine. Magpalit ko. Palitan ko nimo. Pero ba mag-gool kung masakit ka? Ganahan magkakamukaon og manggang hilaw. Bisan way sod ang imong tiyan. Okay. Bahala ka. Dili bitaw nga kung tiyan ang masakit. And besides, pabor ka na alang nako kung galing sakitan kasi imong tiyan. Because it only means nga magkuha na ka ng imong gisabak. Possibly. Abi ko daluoy na siya na ako pinsan gamay. Buti niya makuha ang akong kisabak. Baby, ayaw ha. Kupot kinag maayo sa sud sa tiyan ni Mama. Mahayan lang dati ni mong iyang pagpasakit na doon sa umaabot ka mga adlaw. Magpasol ka si dati ni mo. Please, kupot ha. Dili ko gusto na mawak ka na ako. Ikaw na lang ang naghatag na ko og kusog. Aron magpadayon sa pagpakabuhi. Mahal na ka, anak ko. Sakit ang kato ni Andrew umibya. Kung mo ka na, pagkahigayon ko sa pagsud sa mansyon. Adto ko sa luyo. Nasayod ko kulon sa pagsud dito. May sikretong agyanan dito nga ako lang nasayod. Magkapadolan ko ni Cecilia. Magkapadolan ko niya. Shit. Kaya mo bipatuo masab ko siyang gustong kanon. Karon kinahanglan pa akong mulakaw aron mangitag manggang hilaw. Asa mo ko mangita na ron nga? Gabi na ba? So ayan ako sa supermarket. Tinggal ba i-abli pa? Makalakot. Wagit mo sagot si Andrew nga magtipon mi usa ka kwarto. Og si Cecilia ang iyang pabalikon sa lawak nga giokupar ni ini sa una. Lisa mo sagot ka tingali makahigayon kaysa paglayas. Pero ano pang dili man sa musugot mo pahawa ka ng babayanag gikan din Kunwa man ugaling siya pagbati alang ini. Ano lang makabaw siya? Oh shit. What a lame excuse. Okay. Pers ko nang ako pamatiuman ko makashower. Og kining ito nga nighty ang akong sulupon. Og o niya, magtipak lang ko. Og dili na magbra. See-through kining ako ang nighty. Busa, makita kaayo ang akong gisulob nga panty. Nga nagpanty lang ko. Tuktugon ko siya sa iyang lawak. Mamatay ka karon sa kasuya sa among buhaton, Cecilia. Sama sa unang higayon. Andrew? Baby? Open the door. Yoo-hoo! Andrew? Wa man siya matupag. Ay, kung inang natuwag na siya. Imposible. So, ayan ako gliso ang knob. Oh, it's open. Baby? Monique? Don't mention my name. I don't like you calling me. Oh. Si Andrew? Nasa sa
sa banyo. Atuan ako siya. Andrew, baby! I will join you. What man lagi siya din eh? Where's Andrew? Nilakaw. Ginawa ka mo ingon! Kaya wa man ka maminaw na ako. Alit siya ta! Asa siya bipaingon ha? Shit! Is he bar hopping? May gipalit. Unsa? Ni Arong Urasa? Unsa ba ka mahinungdanon ang iyang gipalit nga dili man makapaabot og buntag, ha? Og siya pa mismo ang miunay sa pagpalit? Unsa? Manggang hilaw. What? Shit! Mukhaon siya manggang hilaw? Nabuang na siya? Natagda na siya nimo? Alang na ako ang manggang hilaw. What? Alang nimo? Shit. So niangko na siya? Nga iya ang imong gisabak? Huh? No way. There's no way. Tita! Tita! Oh no! Mommy! Oh, Mommy! Kisangpit na niya og mami si Madam Jessica. Buhi pa kani ko. Apan buot ako nilang ilisan sa kinabuhi ni Andrew. Mibalik na sab si Monique. Wa ko ka na ilak, Monique. Cecilia? Jude, Cecilia? niya ka. Cecilia? Jude, Kumusta ka na? Ilang ka bang ipasakitan? Unsa ilang gibuhat niyo? Jude, buhiin ako. Ay, nakukaksa. Tingali may mukalit sa pagsuod din eh. Og makita ta nila nga ingon ining posisyon. Lain mo sabi na sa pagsabot. Please, Jude, buhiin ako. Sorry. Kiyon sa mo sa pagsuod din eh. I find my way in. Cecilia, tana. Jude, Oh. Unsa na itabo nilang mabili mo? Ganun natuto ka na? wa. Ayaw pa makak. Nasayot ko. Di pa sakitan kanila. Let's go. Ay, napag-antos din eh. Ipalayo ka din eh. Let me help you. Kung mapalayo man ko tinig, Jude, dili pinaagi sa pagkumpani mo. Gusto kong malimpyo ang akong pangahan sa pagpalayo kang Andrew. Cecilia. Apan salamat. Salamat sa imong tinguha. Cecilia, you know, I'm just here. Sa tanay kayon. Salamat, Jude. Pero sige na ha. Sige na, biyak na. Sa dili pa mabalik si Andrew. I am a friend, Cecilia. Nasayod ko. Nasayod ko. Ug salamat sa mong kahigayunan. Cecilia. Sige na, biyak na. Bisan sa takna ang makinahanglan ka ako. Nasayod ka. Kung asa ko pangita. Salamat. Daghang salamat. May langgani kay minalabyan ko gamay tindahan nga naninda dining manggang hilaw ug nakapalit ko. Ihatag ko na ni Cecilia. Musa ka na ko. Jude, please. Biyak na pa. Ingon ko sa mawili ko mabiya ni mo. Jude. Usan lang kami na to. Please. Let me stay a little while. Jude. May musod. Kinuha ko. Jude. Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay na itong sugilanon. Cecilia. Tagsuwat Marites Parba Albores. Ako sa direksyon ni June Puanes. Musika gipahaom ni Joel Vince. Recording editor Randy Tayag. Soundman Aldwin Acurda. Dalit sa RMN Drama.